Kagahapon lang napadangat sa Barangay Apas ang problema sa mga basura nga gipanglabay sa daplin sa karsada ug miaksyon dayon ang barangay sa maong problema. Ani ang Balitang Barangay. Ingon niya ang sitwasyon daplin sa karsada pagsulod sa GMA Complex nga gihimo ng dam site sa ubang mulupyo. Apan Gi-Aksyonan dayon sa barangay human gipadangat sa Balitang Bisdak ang problema. Full force karon ang mga kawani sa barangay Apas sa paglimpyo nining basura, no, diri daplin sa karsada. Sinako na nga mga basura ang ilahang na hipos unya duha ka mga sakyanan sa ato ang bana-bana murag basig di ni maigo. So plano karon sa barangay nga pa-standbyan kini og barangay environment officer nga mo'y magmonitor diri kung si kinsa man tong mulabay pa sa ilahang mga basura. Gitabangan sa mga barangay workers ang pag-ugkad sa mga basura nga kasagaran mga plastik. Bana-bana sa environmental officer nga moabot sa usa ka katus ka sako sa basura ang ilang nakuha. Apil gani ang konsyal sa barangay miapil sa paglimpyo. Adunay nanilhig sa mga basura nga napadpad na sa daplin sa karsada. Amo gyud ning tiwason karong adlaw nga malimpyo ni kutob dire padung sa inyong atubangan sa inyong gate sa GMA 7 para makita rin nga limpyo na di na sila mulabay og basura diring dapita. Salamat sa misa GMA 7 nga nihatag sa sila og sa GMA 7 no. Nihatag sa sila og pagtagad, so kami kay na kumpya na murag natawag og nataligaman lang. Pero amo gyud yung gikon pagka karong buntaga. So amo ning paningkamutan nga hot doon ni namo dili na mo biyaan ni di mahurot ang mga sagbutanan. Pabutangan na og environmental officer ang dapit nga maoy maniid kinsa ang manglabay og basura aron madakpan sila. Samtang monitoron sa barangay ang mga bantay kun mohimo bas ilang trabaho nga pagsikop sa mga malapason. Tinud-on jud nako. Ang BIO sa nako ga monitor ko kung naa ba sila nadakpan diri o wala. So kung naa sila madakpan galihok sila. Kung wala sila madakpan wala sila galihok. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.